Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para modalit kaninyo og bag-o na sad nga istorya nga pinada sa usa sa tuang YouTube subscribers. Sa mga kaigsunan nato nga nakasubscribe na sa tuang channel, daghang king salamat sa inyohang nga pagtabang nga mapalambo pa nato ang atuang YouTube channel. Ug kung kamo nagalantaw diha, nagasunod sa mga istorya nga ato ang gitagano kinabuhi pero wala pa makasubscribe, dako na kay nag-ikatabang namong mga content creator ang inyong pag-subscribe ug pag-click sa notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. And of course, mga nangita sa daan na mga istorya nato nga wa na nyo makaplugin ini atong channel, inyo ka nang mabati sa katabi with Ate Gems. Unya kung kamo, ginahan mo nga mo paambit sa inyo ang kaugalingong suwat kay maka-inspire o makahatag og leksyon o motivation, ipadalan ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Sama nining istorya nga ato ang madungog karon diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Ang atong suwat karon naguluhan og unta kita na, ang istorya ni RG. Dear Papa Joe, mayong adlaw sa tanan nga andam maminaw nining akong istorya nga gipadangat dinhi sa imong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. O kanimo Papa Joe, unta nakapirmi sa maayong panglawas. Itago lang ko sa pangalan nga RG, 27 years old. Pasensya na lang sa tanan kay di na lang nako hisgutan kung asa gyud ko nga lugar nagpuyo. Isip respeto sa mga nauna nga mga senders. Actually, Papa Joe, suki na gyud ko nga tigpaminawan sa inyong FM station sa Barangay RT sa una pero Barangay LS na karon. Karon, moapil-apil na gani kog react sa mga problems nga imong basahon. Mutambag, usahay sa mga senders sa radyo o sa Facebook. Sugdan nako ang akong istorya dihang nabantayan nako ang akong uyab nga lahi na o lihok. Murag nabaguan ko kay di naman siya ingon ana sa una. Kung wa ko masayop, namatikdan nako ang iyang pagka-bothered, pila ka semana na ang nakalabay. Okay ra ka babes? Nagluya lagi ka pirmi. Na kay problema nga gusto nimong i-share nako? Pangutahan na pa nako niya. Okay ra ko babes, oy gikapoy lang siguro ko. Ganahan ko mag-inusara, mga sabta lang sa kukuron. Tubag pa niya Papa Joe. Understanding mapugo nga pagkauyab, mao nga ako siyang giluag-luagan ug buot ko nga pasabot nga gihatagan ako siya space. Di na kay nako siya samukon. Di na ko pirmi nga mamisita sa ilaha. Gihatagan ako siya mga 5 days nga wa gyud nako siya sa muka. Narami sa kalugar, mao nga sayuran nako siya mabantayan. Bisan pa ako siyang gihatagan og space pero padayon ko sa pag-observe niya sa layo. Makita nako siya nga pirmi mag-inusara. Maghinuktok, maglakaw nga muragwa sa huna-huna. Sundan ako siya kay mabalaka ko kung asa siya. Nga mulakaw, pero sa distansya lang. Wa siya kay Bao nga nagsunod-sunod ako niya. Kibaw mo nga asa ang iyang paborito nga tambayan? Adto sa baybayon sa among isla. Adto siya maglingkod sa taas kay panlantaw sa dagat. Maglingkod siya hangtod nga musawop ang adlaw. Nakibaw ko nga naagyoy nakasamok niya. Doon na siguro siya problema nga gitago kay usahay makita nako nga mamahid siya sa iyahang naong. Wa ko makita kung luha ba pero akong gi-assume nga naghilak siya. Unsa kay iyang gihilakan? Paghuman sa gihatag nako nga 5 days na misita ko balik sa ilaha. Pero ang mama niya ang nitubang kay tuwa daw sa kwarto ang iyang anak. Nakabantay lagi ko nga murag na siya problema. Doon na ba siya gisulti ni mo RJ? Nitubag po ko nga, wa man siya gisulti nako pero nakabantay po ko. Habi ganin ako rin nakabantay, kamo po di ay. Adtuan lang sa kwarto. Pangutan na ko sa iyang problema.
Matod pa sa inahan sa kong uyab. Sumoto nga, hinay-hinay ko nga nisud sa kwarto, kay natugman ang akong uyab. Natulog siya nga nagkuputra gihapon sa iyang cellphone. Pila ka minutos na ko nga nagapong niya, wa pa gihapon siya makamata. Paglihok niya napislitan ang cellphone og nisiga. Gikuha na ko ang cellphone nga natagak sa iyang kilid. Wa ta ko intensyon nga mubasa sa unsa may sud sa iyang cellphone kay di ko ingon ana nga klase nga pagkatao. Pero natintal gyud ko. Labi na nga pag-scroll na ko naabli ang Gmail account niya. Unya akong ipang-scroll ang mga inbox ug sent items sa iyang Gmail. Ug didto nakuratan ko sa kung nakita nga gisent niya sa email address nga Papa Joe Superb. Siyempre, natinga ko. Ngano nga kang Papa Joe man nga email. Pagbasa nako dito na ko nasayran nga nagpadadi siya story kang Papa Joe o gigamit niya ang alias nga Mayan. Wa na ko mabasa ang tanan nga suwat kay nahadlo ko basin og makamata siya. Ako nilang gidali og screenshot ang tanan dayon na pagkahuman ako siyang gibiyaan sa kwarto og natug paghihapon. Pag-uli na ko sa balay, dito na ako gibasa ang iyang suwat. Unya pagkahuman ako dayang gi-search sa YouTube ang Dear Papa Joe Stories. Ug mao pagkato ang una na kong pagka-discovery sa imong YouTube channel Papa Joe. Una na ako gi-search ang story ni Mayan. Dayon na hook na ko sa ubang stories unya gipangita na pud nako ang istorya ni Raiden. Papa Joe, para sa kasayuran sa tanan, narami so sa kaisla kundi man nagkailar ang tanan. Ang mga balita or issues o sa dali ra mo katag sa tibuok isla. Nanguyab pa lang ko kang may andaan ako nakibaw sa ilahang sitwasyon ni Raiden. Nakilala po ko ni Raiden o nakadungog po ko nga wa na siya ni pauli pila nakatuig ang nilabay. Ilado man si Raiden sa mong lugar kay siya may duulon kung naay mga guba, nga gadgets or appliances. Bali doktor siya sa mga technology sa mong isla. Mas bata ko kang Raiden kay maguwang nako og 2 years kang Mayan. While si Raiden dili ko sure pila iyang edad atong igayuna basta kay matured na siya ikumpara kang Mayan. Tinod nga daghan na nakagusto kang Mayan, apil nako ana nga nagibid-ibid unta niya. Pero mao na lay among nahibaw-an nga nikatag na ang balita sa isla nga si Raiden na nga mas maguwang niya edad maoy iyahang gisugot. Dili gyud nimo mapugos ang gusto sa babae, Papa Joe. Naglibog gani ko nganong si Raiden ang iyang gisugot nga kung tan-awon mas bagay man unta mi sa pangidaron ug sa itsura na pud kay di sa panghambog na mapukoy kabuga kung physical nga aspeto lang ang hisgutan. Nikatag sa tibok isla nga wala na si Raiden unya pila ka buwan ang nilabay, nahibaw-an nako nga buwag na dahil sila ni Mayan. Usa ko sa nalipay sa ilang panagbuwag kay siyempre napaday ko chance nga ipadayon ang akong pagpanguyab nga tukang Mayan. Nagpaduol ko balik ang Mayan pero wa ko nang uyab dayon niya. Irespeto nako ang ihang pagbangutan. Doon na sila issue ni Raiden nga sila rin nakibaw. Kundiin wa na ko mangutana. Unsa kay di na kinahanglan. Okay na nako nga makauban ako siya. Ako itig comfort niya. Ako itig tambag kunuhay. Labi na ako mag-uul siya. Kay maunaw na anasab niya si Raiden ug ang pag-ghosting ni Raiden ngadto kaniya. Yes, nakibaw ko unsa ka love ni Mayan si Raiden sa una, Papa Joe. Pero wa ako magdahom nga maghandom pa siya or hatagan pa niya worth or value ang ilahang past. Tungod lang sa mubo kayo nga story nga gipadala ni Raiden diha nimo. Nakaingon ko sa akong kagalingon nga wow, nagtubag-tubag sila. Sumoto, dili po ko papildi, nagpadako sa akong istorya para ma-clear sad ang akong side. Ang akong side nga di ako ang hinungdan sa kasuko ni Raiden sa lalaki nga gipasabot ni Mayan sa iyang suwat kang Raiden. Tungod kay niyatong higayuna, friends ra ang amo ang label ni Mayan. Yes, ang kulon ko nga love na ko siya. Sukad pa niya itong higayuna pero wa ko nanguyab niya kay di po ko gusto nga mahimong panakibutas kay nakibaw ko si Raiden pa ang sud sa iyang kasing-kasing. Nara ko sa iyang kiliran para mag-comfort niya. Gipabot ako nga makalimot gyud siya o makalimot si Mayan 100% kang Raiden. Diyang nakita na ko nga naka-move on na siya, usap ako ni push through sa akong feelings nga niya. And I'm happy
Na during that time gidawat ni Mayan ang akong gugma niya nahimong kami. Pagkaman ako basa sa letter ni Mayan, ako dahil gitan-aw sa YouTube ug dito, mura ko gisagpa sa kamatuoran. Bisan kinsa naman sigurong lalaki, mao gyud na ang bation. Bisan pa man kung why gi-mention si Mayan nga until now, naapa siya feelings kang Raiden. Pero di gyapon malikayan nga maglagot ko, nga magkatawa or makahilak. Mayo nga pagkababay si Mayan Papa Joe ug wa siya mamakak sa iyang suwat. Igor siya nga nagsulti sa tinuod. Gisulti niya nga wa na siya feeling sa iyang ex. O gumitin na siya sa iyang pamanunon nga mao ako, Papa Joe. Pero di gyapon malikayan nga makafeel kog insecurities labi na diyang magbasa ko sa mga comments kay mismo ang mga viewers gani nakafeel man gyud nga naapag something nilang duha. Nga kuno nga nung di na lang sila magbalik nga obvious man nga nagihapon sila feelings si Mayan ug Raiden sa usag-usa. Before kang Mayan, nakabaton po ko og mga relasyon og ang kunon ko nga doon na sa ko'y mga babae nga napasakitan. Pero kung kanusa nga mag-settle down namin ni Mayan, murag doon na may hinuoy nagsingabot nga unos nga gustong mutayog sa amo ang relasyon. Love kay nako si Mayan. Ug tungod sa kung love niya, di ko gusto nga i-confront siya or awayon siya or i-question ang ilahang past sa iyang ex kundi after pila ka tuig murag nabanhaw tungod sa pagpadala ni Raiden sa iyang istorya diha nimo Papa Joe. Musantop sa kunahuna nga maybe nabigoy space si Raiden sa iyang kasing-kasing kay lisod gud siguro kalimtan ang first love. Ako mismo nakaibaw ug saksi nga si Raiden ang first love ni Mayan. Nakaibaw ka ba Papa Joe? Ug imo na pod mga viewers kung kapila nako balik-balika ang ilang video, sobra 50 times nako gibalik-balik og play ang video. Og kada play nako sa ilang story di malikayan nga makaingon ko nga murag love pa nila ang usag-usa. Muna hinungdan nga nasakitan ko pero wa nako awaya si Mayan og igor ako. Niluom og hilom nga giantos ang tanan. Naglagot ko kang Raiden kay nganong karon pa man siya nagparamdam. Unta niya itong bago pa lang naki-face to face na unta siya kang Mayan. Wa siya nagtago-tago nga murag talawan. Dapat unta gipaglaban niya ang iyang love sa babae nga iyahang gihigugma. Pero wa niya buhata. Until nga naka-move on na ang babae unya ni sud og laing relasyon ug kaslunon na karong sunod tuig. Mahal kay nako si Mayan. Bisang kausa wag gyud ko makapasakit niya. Ug kana akong barugan hangtod karon nga gihulga ang among relasyon. Bahala nag ako'y masakitan. Di ko gusto nga mausab na sab ang iyang gibati nga kaguol niya itong gibiyaan siya ni Raiden. Saksi magug ko unsa siya ka down. Saksi ko unsa siya ka nasakitan niya to. Mao gani nga wa ko mobiya niya. Ako siyang gi-comfort hantod nga nagkakami. Pero niabot na sa punto nga naglibog na ko kung angay pa ba ko mapadayon o mahal bagyod kaha ko ni Mayan. Pero based sa kung naobserbahan niya itong namaymi o gipangayo na ko ang iya mga kamot gikan siya mga ginikanan, ako man nakita nga happy siya. Ako na feel nga love ko niya ug andam na siya mo settle down nako. Di lang kay sobra 50 times nung ibalik-balik ang video nilang duha. Ako pud gipangbasa ang tanang comments. By the way, kung nakinumdum pa mo ni Jean nga best friend ni Mayan nga close pod nako, siya, si Jean ang nagsulti nako nga mismo kuno si Raiden ang nag-comment dito sa story. Pero syempre, wa mo kaila-kailahi ang name nga gigamit niya. Sumoto, ako din gibalik pagbasa ang nag-comment dito ug nga nagsulti pa si Jean nga mao kuno to ang account ni Raiden. Pagkuman ako basa sa iyang comment, nakaingon ko nga patas naman po di ay siyang pagkatao. Maguwang siya na kong edad ug hasta iyang comment pang matured pod kaayo. Walay dautan nga gisulti si Raiden sa iyang comment. Gusto lang daw og closure and peace matud pa niya. Mao siguro na ay usa sa mga rason nga maglisod si Mayan og kalimot niya tungod sa iyahang kaligdong og maprinsipyo nga pagkatao, Papa Joe. Wa ko nagbasa kang Mayan nga nakabasa nako o wa ko nagsaba kang Mayan nga nakabasa nako sa iyang letter.
ug nakita nako sa YouTube. Nakibaw ko sa ending silang story. Ningon sila nga wa na daw sila plano nga magbalikan pero ngano magkaha nga murag lahi man gyud ang akong gibati. Murag na pa sila feelings. Unsa kaha kung ako na lang ang mugibuhay. Ako na lang siguro ang paubaya, Papa Joe. Wa na ko ni chat ni Mayan. Wa pud ko mamisita sa ilaha. Bali, gi-continue na ko ang 5 days nga akong gihatag niya nga space. Pero si Mayan ang ni-chat og nangutana og asa na daw ko. Makita ta sa baybayon. Matod pa niya sa chat ni Mayan. Murag na siya nanasay ni Kusi sa kong dughan kay nakibaw ko nga ang baybayon mo ay paborito nilang dating place nilang duha ni Raiden. Kibaw ko nga basta ang baybayon na ganing isgutan, connected dayon na nilang duha. Pero niya to paghihapon ko o niadto paghihapon ko para makita na ko siya. Og tuod man, nag-abot mi si Mayan sa baybayon. Planon ta nako nga di na lang nako siya sultian about sa ilang duha ni Raiden. Pero na timing nga mulargahay ko paingon sa Valenzuela City. Kinahanglan ko mananghid niya unya pagpananghid nako niya na appeal ang about sa letter ug ang YouTube video. Niduko si Mayan unya nito ang mga pila ka lusok sa iyang mga luha. Sorry RG, dili na unta to dapat nako buhaton kay kaslunon na ta pero need man ko maka-move on. Unsa ano ko pag-move on completely kung doon na pa yung mga unfinished nga business sa akong past nga kinahanglan natagan og closure. Matod pa ni Mayan, Papa Joe. Okay ra kayo Ayos kayo nako kay maayo mag may nakabutang dito nga until now napaka-feelings niya. Wala naman, di ba? Tubag ko pa. Siyempre wala na. Pero ikaw ang ikabalakan kay bawo ko nga di gyud ka okay. Mao di ay nga wa ka nagpakita na ko pila ka adlaw. Sulti pa ni Mayan. Nahilom ko kay di ay ko expert nga mamakak. Kay halata gyud di ay nga na ako'y gibati sa akong kasing-kasing. Yes babes, ang kunon ko nga nasakitan ko or nainsulto gamay. Pero wa nagpasabot nga likayan ti kag dugay. Nagpabugnaw lang ko kay kung wa pa ka nag-chat padung na sa punta ko nga mudul nimo. Di ko makaantos babes kung di ko kita nimo kay love kay tika. Nihilak si Mayan dungan sa pagingon nga ayaw ba i-compare imong kaugalingon kang Kuya Raiden ha? Kay lahi ka RG. Si Raiden, siya may nagtudlo na ako para mahimong isog pinagi sa akong mga nakatunan nga leksyon nitong kami pa. Until wa na siya o katong nag-struggle pa ko tungod niya. Pero ikaw RG, ay nagtudlo na ako ang mubangon, mubarog aron atubangon ang mga problema. Kumbaga, ikaw ang nagpabalik sa pagsalig nako sa akong kaugalingon ug ikaw ang naghatag nako og hope nga dili pa katapusan sa kalibutan. Gidul na ko siya o gigakos dayon o gihagka ng iyang ulo. Babes, basin di ko nimo balikon ha. Matod pa niya na ako. Di ko pareho si mong ex babes. Uy, bisa kung sa may tabo, madayon na tong kasal. Tubag ko pa nga to niya. Sa tubangan ni Mayan, ni-promise ko nga everything is fine. Balikan ako siya. Walay problema kay okay na nako. Pero diyang nagsakay na ko sa barko, niabli na po kong YouTube unya gibalik na po na akong paminaw ang iyang story. Gibasa na ko balik ang mga comments ni Raiden o gisulti ni Jean ako. Unya pagkahuman akong gichatan si Jean kung asa na ko makontak si Raiden. Giatagan ko ni Jean sa Facebook ni Raiden kundi di gid ninyo ma-search kay lahi ang pangan unya way mga photos. Ang mga nakapost dito kasagaran kay puros mga pictures sa electronics ug naay usa ka picture dito sa baybayon sa among isla. Last May 14 nakabaton kog kaisog ug kusog nga chatan si Raiden. Nangay ko katahuran niya ug tarong ko nagpailan niya kung si kinsa ko. Pagkatataod, ni-reply si Raiden unya na surprise ko kay nakinomdom pa siya nako bisan og mas bata pa ko niya. Nihangyo ko kang Raiden kung pwede ba nga magkita mi. Nitubag siya nga okay ra gyud kuno. Ako ang ni-suggest nga tuon ako siya sa Makati pero layo para nako kay nako sa Valenzuela. Di ko makatuo nga si Raiden mismo ningon nga siya ang muana sa Valenzuela. Motoron lang kuno niya. Mao nga nangayo siya sa kung kompleto nga address.
Last May 17, Papa Joe, niabot si Raiden sa akong gipuy-an around 7 p.m. Gisugat na ko siya sa ubos sa building unya ako nakita ang Raiden nga akong nailhan kaniadto 8 years ago sa isla nga murag dunay nay kausaban. Sa ko ninumduman niya nga seryosohon, hilumon og palitunon kayo ang katawa, pero niadto nga pagkakita namo sa ubos sa building sa Valenzuela, usa ka malipayon nga Raiden ang akong nakita. Siya pa ang unang nitagad nako. Nakipag fist bump pa siya dungan sa pagpikpik sa akong abaga. Kumusta tong lugar? Unang timbaya ni Raiden din nako. Okay ra gyud kaayo. Mao lang gihapon way kausaban, tubag ko pa. Dayon ako siyang giagda nga manaka sa ako ang gipuy-an. Nakasud namin duha sa akong gipuy-an diyang nikalit ko ga kakulbaan og nagbasol nganong ako pa siyang giimbita nga magkita mi. Nalimot ni noong ko unsay akong tuyo niya. Pasensya na kaha nga medyo gamay ang among lugar. Matod ko pa nga to kang Raiden. Okay Roy, kanindot aniya, mas okay pa gani diri kay safety ang lugar, di pa sa akong gipuy-an dito sa Manila. Pero okay ra pud kay nagsaraman ko matug sa akong giabangan kay kasagaran adto man ko sa shop matug tungod sa kabisi nako nga mopauli pa didto. Matug tapat sa mga electronics o mga appliances sa shop. Gitando-tando lang nako siya, dayon nananghid ko niya nga nakoy kuhaon sa ubos. Ang akong gikuha, mao ang gi-order nako nga Red Horse nga og iapilan pa og pulutan sa may tindahan. Pagkaluto sa pulutan, ako din siyang gidala sa taas ang Red Horse. Daghana gud na bay, mangutana pang Raiden. Mag-close na magud ang tindahan mo nga ako lang gidaghan oy. Di lang natuhot dundod kundi makaya. Mag-driver ba ka? Tubag ko pa. Naginom duha si Raiden, Papa Joe. Dungan kaon sa pulutan. Medyo pareho na nga hubog unya daghan na kay mig na istoryahan pero wag yun na mo ma-open about kang mayan. Siyog tanaw kang Raiden nga kalma kayo nga nag-scroll sa iyang cellphone. Nangita og nindot nga music. Samtang ako murag kabutununan dughan kay ambot nga di man gyud nako mabuka nga kumbaba sa topic nga moy akong tang tuyo kang Raiden. Hangtod nga nakalitan na lang ko kay gitapik ni Raiden akong bukton. Kibaw ko nakay-tuyo nako. Pero naglisod kag sulti. Isulti na ba eh? Lalaki sa lalaki. Matinga siguro ka. Nga bisan og layo. Ako gyud ang niari nimo kay nakasabot ko sa imong side. Dili lalim ang bation kung makafeel kag problema nga murag wa nay kasiguraduan sa imong uyab o hinigugma. Prangka pa nga sulti ni Raiden nako, Papa Joe. Murag kong natameme. Wa ako makatingog dayon. Si Raiden ang nipadayon og sulti nga gitsatan ko ni Jean nga gipasidanan ako niya nga daan nga makikita ko no kanako about sa babae nga imong pakaslan. Muna nga diagid ko di presentar nimo sa akong kagulingon. Wa ako masayod kung tungod ba sa Red Horse ang akong nainom nga na week naman noong ko kay atubang nako ang ex ni Mayan niduko ko nga kahilakon. Tubaga og klaro RG. Unsa man love nimo si Mayan? Uy. Love kaya na ako siya. Mapagkasal ka ako niya kung dili pa. Tubag ko pa, Papa Joe. Aw, kumaw na. Ayaw pag pinarihan nako sa una nga nidagan pagsuod pa lang sa problema. Wala ko'y paglaban si Mayan. Huwag ka na mo'y akong gibasulan. Pero ang akong pagbasol, wala mahimo kay di na mabalik ang talan. Dugay na ko ng gidawat nga digid kami para susag-usa. Everything happens for a reason. Gituyo to nga mahitabo kay digid kami nakatadhana. Kamo si Mayan ang para sa usag-usa. Mo nga karon pa lang daan isaad na ko nimo nga di nimo o isa nimo diri nako nga di nimo pasakitan si Mayan. Kay buhaton ganina nimo bayin na makatilaw gyud ka sa akong kumo. Matod pa ni Raiden nga gipagi pag joke kunuhay nga masukmagan ko niya kung pasakitan ako si Mayan. Pero deep inside ako nasabtan nga sincere siya. Siyang gisulti o genuine ang iyang concern sa babae nga pareho na mong gihigugma, Papa Joe. Pagkahuman og sulti ni Raiden, nagpalayo kini nako. Og nitagay na sab sa laing shot sa Red Horse. Mutingog pa unta ko pero iyan akong giingnan nga dili sa kuno siya patandog og 5 minutes. So ako siyang gipasagdan. Pagkahuman og 5 minutes ningon siya nako nga, RJ, paminawa pag-ayo ha. Kay basin og maura ni ang last ngay gayon nga magkastorya ta. Ako ay pasabot nimo para mawa na ang kahasol sa imong unahuna.
based sa akong nakatunan sa akong mga experience nga ang gugma wa mag-focus o sa lang ka butang. Aron gyud nga ma-prove nimo nga gihigugma nimo siya. Hinumdumi nga klase-klase ang love. Adunay gugma sa pamilya, gugma sa higala, nasa pang romantic love, self-love, unconditional love, tough love, spiritual love, ug labaw sa tanan, true love, di ba? Like for example, nganong naabot ta sa punto nga naata karon nagstoryanay about ani nga problemaha. Di ba tungod sa gugma? Pareho tag lugar nga nadak-an. Concern ko nimo, concern pud ka kang mayan. Gusto ko nga magmalinawon mo sa inyong relasyon aron wala na problema ba o kabalaka sa inyong umaabot nga kasal. Pag malipayon mo si Mayan, kay ako, mas pilion nako ang higugmaon nako ang akong kaugalingon. Sa pagkakaroon, unta makasabot mo sa ako ang comment sa suwat ni Mayan sa YouTube. Kay gikan to sa akong kasing-kasing nga espirituhanong pagmahal. Ang tinod nga gugma, di lang puro emosyon o kilig, kundi kauban pirmi ang pagdawat, respeto o pagka matinud-anon. And lastly, dawata kong tuong kamot kung gipasaylo ko nimo na tungod sa kong suwat, nakagubot mo si Mayan. Sa mga tubangan, isahan na ko nimo nga, why Raiden nga maguba sa inyong panimalay? O sa inyong pagminahalay, by the way. Hina yung gidawat ang kamot ni Raiden nga gusto makipaglamano sa lalaki, Papa Joe. Ni-smile si Raiden nako og ningon nga sakto ang among pag-emote. O pahuwayo sa siya kay mag-drive pa siya sa kadlawon para mobalik sa Manila. Mananghid na lang ko ni mudaan ha, nga kung makatug na ka, di na lang ti ka disturbuon. Matod pa ni Raiden. So pa may makatug, nakapanangit po siya niya, o nakapanangit po ko niya nga gusto ko nga magpadala sa Dear Papa Joe Stories para madunggan po ang akong side. Nitando siya, og ningon nga, uy blima oy, ipaabot na lang po kuno ni Papa Joe kuno. Ayang pasalamat sa akong pagtagad sa iyang suwat. Mubo nga suwat, nga bisag unsa ka mubo na okay ang taga-isla. Niabot kang Mayan og hasta nako, pero okay ra gyud kay sakto siya sa iyang gisulti. Nga tanan niining kalibutan na dunay rason or dunay purpose. Sa English pa, everything happens for a reason. Tungod sa mubo nga suwat ni Raiden, mo'y naka-trigger nga magkita mi ug magkatubangay mi lalaki sa lalaki, Papa Joe. Hatagan og closure ang among sitwasyon ug para mahatagan og ending ang among istorya. Pagmata nako, wala na si Raiden. Nakauli na siya og gituman gud niya ang iyang pananghid nga di na lang ko niya disturboon. Wa ko'y saktong tug sa miyaging gabi kay stress sa mga face-off ni Raiden. Plus nakainom pagyud ko o ubay-ubay nga Red Horse. Pero bisan pa og kuwang ko sa tug ug pahuway, mas abtik ko ug mas happy ko ug ganado ko niadtong adlaw. Ang una na kong gibuhat mao ang pagkuha sa akong cellphone para tawagan si Mayan. Nagistoryanay mi ni Mayan bisan og layo mi, pero tagus sa kasing-kasing ug heartily gyud ang amo ang conversation. Gipagawas namo ang tanan sud sa mong kasing-kasing ug unang-una. Honest mi sa usa. Way pagpakaron ingnon, mas nindot di ay kung ingon ana ang dapat buhaton sa managhinig ug maay. Sa pagkakaroon, okay na ni Mayan, Papa Joe. Dayon ang kasal. Nakibaw siya nga magpadala kog story pod. Usapod siya sa nagpaabot nga mabasa nimo ni kining akong ipadala nga istorya. Dini na lang kutob ug daghang kayong salamat sa imong pagbasa, imong magtatampo, RG. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko.
Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.